Tuyo nga niata dinhi walay lain ang Ginoo. Dili ang simbahan, dili ang relihiyon, dili ang pastor tungod kay ang simbahan, ang relihiyon, ang pastor dili tag-iyas kinabuhi, ang Dios may tag-iyas kinabuhi. Mao na nga niata dire ang Ginoo mo atong tuyo nga atong simbahon ug pasidunggan. Amen. Nining tungura mo ato tas pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Malipayon og tamis nga kaugmaon. Pangutan-an ang naas imong tapad, ina, ganahan kag malipayon og tamis nga kaugmaon. Especially batanon. Oy, mga batanon. Kung mag-una-una mo ron sa tamis, pait na ugma. Kung magpalami mo karon, kung magpatuyang yung kakaron, na, lisod yun na ugma, promise. Kami mga ginikanan, maguna-huna gyud mi nga kung ibalik pa lang. Kung ibalik pa lang tong sa una nga batanon pa mi, alkansi man gud mi kayo na ron. Kay mga 15 katuig na lang, 50 na ko. Unya kato bitang batanon pa mi, ang among nahibaw-an kay bugoy-bugoy, mga bisyo na tanan. Nya wala gyud taon mi ato nahibalo og unsay Ginoo. Unsa nang Ginoo, ngiyang pangapulong, wala mi ana mga youth camp, mga wala. Wa gyud experience ana. Wa gyud. Nang karon malipay gyud mi nga maguna-hunag. Salamat sa Ginoo ning among mga anak, kasugod gyud dihas Ginoo kay nigabot panahon. Manam tay Ginoo, wa na may umutang panahon gyud nga ang Ginoo mura lang naras huna sa tao pero wala na sa iyang kinabuhi. So, tamis or malipayon og tamis nga kaugmaon. Mao nay atong hisgutan karon mga igsoon. Psalms 119 verse 103. Psalms 119 verse 103. Manindog tang tanan. Ningon ang Salmo 119, versikulo 103. Pagkatamis sa imong mga kasuguan, mas tamis pa kini kaysa sa dugos. Usbo na tog basa. Pagkatamis sa imong mga kasuguan, mas tamis pa kini kaysa sa dugos. Magampo ta. Amahan namo nga langit nun. Daghan kayong salamat Ginoo sa padayon nga kusog gininhawa o kinabuhi nga imong gihatag kanamo. Kaniadto gilad kaayo ang among mga pagkinabuhi nagapos sa nagkalinlaing matang sa kalisdanan tungod sa mga kasalanan nga nakagapos kanamo. Pansalamat kay Lord sa imong paggiya kanamo. Pinaagis imong mga pulong ang pait kayo namong kahimtang sa kinabuhing makasasala. Gihimo na imong nga tamis sa diha nga nakaila kami kanimo Ginoo. Salamat kay Lord nga ang tinuod namong kalipay wala sa bisan unsang ninduton aning kalibutana. Tungod kay ang among kalipay nga sa matag adlaw makauban man kanamo Ginoo. Salamat kay Lord nga ang among mga anak magtubo silang naay kalipay og tamis nga kaugmaon. Tungod kay ang imong mga pulong og ikaw o Ginoo magauban og mag-amuma man kanila. Salamat sab sa tanan nga niya karon. Nagaampo ko o Dios nga naa sa kagulanan, may mga problema, kalisdanan, naa sa mga kalaais kinabuhi. Karon nga kabuntagon, hatagan nimo labas kaayo nga paglaom. Hatagan nimo sa kalinaw og hatagan nimo sa kalipay. Among giampo ang buhat sa yawa di makasamok sa among kasing-kasing o hunahuna samtang kami maminaw sa imong mga pulong. Mao ni ang among mga pag-ampo ug mga pagpasalamat. Madawat namo ni ang tubag niini sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Manglingkod tang tanan. Praise God. Ang pinakataas nga salmo mga igsuon kining Salmo 119. Taas kay ni siya og niabot ni siya og 176 ka verse.
Pero usa ra ka verse ang atong gisgutan. Pwede po gisgutan ato tanan ni no. Alas 4 tama mauli. So, ang pulong sa Ginoo, ningon siya pagkatamis sa imong mga kasuguan. Mas tamis pa kini kaysa sa dugos. Now, ang dila sa tawo, nakadesinyo ni siya nga makaila og unsay lami, unsay dili. Buot bang ipasabot nga kining pulong sa Ginoo nga imong nadungog, ginakaon, ginatilawan Sa pagkatinuod lang mga igsoon, ang salmista gikumpara niya nga ang pulong sa Dios labaw pa katamis sa dugos. Sa ato pa, nakatilaw siya og dugos, pero sa diha nga ang iyang pagkinabuhi nahaom sa pulong sa Dios, mas tamis ang iyang kahimtang kaysa sa dugos nga iyang natilawan. Nasabtan na to, kining tulo ka semana nga nagsunod, gihatagan mi og tawag ana kuta sa amo nga study nga sa kada semana makahuman mig tagtulo ka books. Unya karon nga semana 4 ka books ang among basahon. And praise God kay gamay na lay kulang mahuman ako sa ika-4. Unya sige ko huna-huna because kaniadto nakaingon ko nga ang Biblia nabasa na nako ni balik-balik na. Pero lahi man ang karon. Kay dapat man sa usa ka tuig kaduha nimong mabasa ang Bible mo nang paspasanay gid mi. Gitagaan mig tag 90 chapters sa ato pa tag 3 ka libro. So Genesis abot og Exodus og Leviticus, Exodus unya pag Leviticus abot dayon og Deuteronomy karon naami sa Joshua abot sa 1 Samuel. Nakaingon gyud ko nga maon naapay mga lain pa daghan man kayong mga basahunon, himuanag sa mare, mga unsa pa to. Unya munang sige kong nakakat-on ko ba nga kung wala ko na eskwela di ko ka-realize nga sa niagi daghan ko gisayangan nga oras. Ngano man karon nga maghuot ang schedule makamaon na noon kang mo-manage sa imong oras. Nga bisag magtrabaho, inig magtrabaho, lingkod, mag-Bible reading ko. Unya inig kapahulay na gamay, balik na po, timan-arag asa dapit. Kining lisod kaayo sa pagbasa Bible, kining pagsugod. Labi na og ang imong huna-huna tuas mga bayronon, ang imong kasing-kasing na ay kabugat, ang imong dagan na kay mga kabalaka, ang imong mata gasubay sa mga pulong pero wag yo kakasabot. Pero timan iniglabang sa usa ka oras nimo nga basa, wala na po'y lami nga giundang. Mo nang literally makaingon gyud kang ang pulong sa Ginoo mas tamis pa kaysa sa dugos. Moabot na ini kagabi kay mamahulay naman, matulog na si Rachel, matulog na sila mami, mga bata. And ako na lang usa. Ana nga time hangtod nga malimot na ko sa oras, moabot nagtag alas 2, usahay alas 3. Sige ra gyud basa nga kinalamian man ni kayo niya. Naay mga bag-o nga mga pagpadayag, mga pagpahinumdom, mga pagtudlo, mga pagbadlo nga ihatag ang Ginoo. Og literally, na-experience gyud nako ning giingon sa Salmista 119 verse 103, ang pagkatamis sa imong mga kasuguan mas tamis pa kini kaysa sa dugo. Nga kung tun-an nimo ayo ang pulong sa Dios, unya ang imong pagkinabuhi dili nimo ipahaom sa unsay pagtulunan sa kalibutan, kundi ipahaom nimo sa pagtulunan sa pulong sa Ginoo, nga mao ang giingong mas tamis pa sa dugos, timan ini mo tamis pod ang imong kinabuhi. Mo tamis pod ang imong pamilya na Gerson. Putla na nagtiil ni Rose. Na? Nga naman. Na? Uban na ganig sa bungan to, no? Mauban na nagpanugal si Rose kay usaon magyod. Nya ulion og hubog unsa pa na diha. Pero kabalo ka sa diyang ang tao mga igsoon magsugod na nga
makiglakaw sa Ginoo, dili lang siya ang makatilaw sa katamis sa pulong sa Ginoo, pati iyang mga minahal sa kinabuhi. Kabalo mo, kung naay membros inyong pamilya nga nagapo sa bisyo plus sugarol, kanang pamilyaha, pait kayo na nga kahimtang. Ultimo, ipalit og bugas, ipalit og sudan, ipalit og kuan. Adto na sa bisyo og sa sugal paingon. Mangayo ang anak, papa, palitig og papel. Wa ko'y kwarta. Pagbarkada yung mangayo. Sa kalungnek ba, kuwara, way problema ko'y bayad. Mga na. Kinalisudan. Don Rogelio likod, ngisi-ngisi. Kana man siya maay. Usa po na sa dako kayong testimoning gibag-os Ginoo. Mingita pa og lain ba. Tatay Hel, pagpabag-o sa Ginoo ba? Kay bag-uhon na taniya. Subay pa ta. Grabe gyud kayo. Asa dos Kuya Danilo? Ay tago-tago diha. Tago-tago tayo. Lisod gyud kayo. Bisan pa gani di ay, dira. Bisan pa gani kung naaning pulong sa Ginoo. Nakaibalo na kani, nakabasa na kani, nakadungog na kani. Pero kung dili nimo ni ikinabuhi, magpabilin nga pait ang imong kahimtang. Nga naman, ningon ang salmista, ang pulong sa Dios tamis pa kaysa sa dugos. Kanus aman nimo nila sidati, sa diha nga ang pulong sa Ginoo, literal nga na ikinabuhi nato. Kaya ko sa una, mga sir kog illegal nga swertres, pati sa eskwelahan. Muingon na to ako mga classmate nga, Sir, si Jonas ba? Cards, may ilang tawag na ako. Sir, si Cards, baho kayog tuba. So magklase sila, distansya ko or say ato ko sa gawas. Butang ubang ko dito kay grabe gyud. Kay ang akong uniforme karon nga polo, pagkaugma maora pod nay akong suot kay wa pa ko nauli sa balay. Asa man nauli sa puno sanggutan. Ako mga barkada kay kasagaran mga edad-edaran na ba, 40 sila, ako gadisi pa. Mauna nga kanang sa idyok or habyog may tawag namo sa amo ana. Kanang murag lubi nga itom kayo ang ginit, dagko kayo unya ang bunga ana pirting daghanang gagmay kayo. Nakatol kayo na. Idyok. Mauna imong tuba. Sakit kinas ulo na. Munang hubog kayo. Inigpadong eskwelahan. Galupad pa ni huna-huna. Kinagrabihan. Now, maugin na mga iso. Lisod yung kayo. Matingala na lang ka nga kung naakas Ginoo. Bisag wala kay kwarta. Bisag di. Samutang naa. Bisag naata sa kalisdanan, bisag naata sa kagulanan, basta kay naa ka sa pulong sa Ginoo, ang imong pagkinabuhi na pahaom sa pulong sa Ginoo, murag makayo kang lamia mas kinabuhi. Ang uban manguha og pisi sa kabaw, ihukot nila silang liog, mangambak sa sangas biyabas. Unsay rason? Wala na'y lasa ang kinabuhi, wala na'y lami ang kinabuhi, pait kayo ang akong kinabuhi. Tungod kay walay Ginoo. Naay relihiyon. Libo-libo kalibo. Mga tao may relihiyon, pero walay tarong nga relasyon sa Ginoo. Kaya ang taong naay tarong nga relasyon sa Ginoo, nagkinabuhi man sa pulong nga gisultis Ginoo mo nang tamis ilang kinabuhi. Amen? Di ko mailad ang mga batanon nga pastor, inspirasyon ramanggod nako siya sa pag-eskwela. Parang mo tamis ang akong pag-eskwela, pastor. Parang ganahan ko mo eskwela ba? Di ko, matuwa na. Mahagbong yung kay final exam ni mo, matiming pag yung masakpan ni mo siyang nikis sa uban. Di na ka magtuon o kayo. Sakit na kayo. Ningon ang Bible, pamalandunga ang pulong sa Ginoo adlaw o gabi, di ba? Ang imong pamalandungo na ang kasakit. Munang di na kamalipay. Ay, naminaw pa mo diha? Now, karon, ang good example nga nangitabo sa Bible mga igsoon, mayong kag
pagpatamis sa kinabuhi, pag-angkon o kinabuhing malipay, malinawon, automatic, dili. Dili, igsoon, makiglayog yung kagtaman, makigdumog yung ka, tanang paagi imong himuon, parang magmalinawon ka, aron mo tamis ang imong kinabuhi. Atong basahon mga igsoon sa sa Judges or Maghukom, Kapitulo 14, versikulo 3 hangtod sa 9. Versikulo 5. Maghuhukom or Judges chapter 14, verse 3 to 9. Judges chapter 14, verse 3 to 9. Nagingon, paminaw ha? Unya miadto si Samson sa Temna, uban sa iyang amahan og inahan. Sa pag-agi nila sa kaparasan, nakadungog siyag batanong leon nga nagngulob kaniya. Paminaw. Chapter 14, verse 5. Verse 5. Verse 3 akong nasulti. Verse 5, sorry. So, nining tungura si Samson og ang iyang mga ginikanan, nagpanaw sila paingon sa Temna. Ningon diha, chapter 14, verse 5. 14 verse 5. Naana? Naingon nga samtang nagpanaw sila, nakadungog si Samson og batanon nga leon nga nagngulob. Familiar? Nga kung moadto kas Pedro 2:8 ba na mga igsoon? Palihog ko. Naingon dito nga ang sige ba kung kawala, diha tabangi sa kong pangita mga igsoon. Anyway, nagsulti dito nga ang yawa sama sa leon nga nagngulob nangitag tukbonon. Balik dayon ta diri sa paliw ko locate kisa makalukit anabe. Onya aritas maghukom 14:5 niingon nga si Samson miadto sa Timna, uban ang iyang amahan o inahan sa pagkaagi nila sa parasan, nakadungog siya batanon nga leon nga nagngulob. Nga nagngulob kaniya. Sa to pa, kapaakon. Buot mo tukob. Sunod nga nahitabo, verse 6, apan gigamhan si Samson sa espiritu sa Ginoo, og gikunis-kunis niya ang leon nga daw usa lamang kanating kandeng apan wala niya kini isugilon sa iyang amahan og inahan. Ari sa ta tan-aw sa dire kay rong makatunan gyud nato ni makuha gyud nato sa gisulti dinhi. So nabaliktad ang nahitabo. Pagka batanong leon naa ni siya 350 kung hamtong yun kay lalaki nga leon, muabot panig 400 to 450 ka kilo. Pirting bugatan Dagko kayo Makita na to ng mga leon nga mga kanang bitang naa sa lida na mga 200, 150 ka kilo. Nga na bitaw. Pero kani di na ni basta-basta. Unya, ningon diha nga, og ang tao masakpan ani nga batanon nga leon, sigurado nga ang tao gisi-gision niya. Kay gani, ang dila sa leon mas hait pa na sa papel diliha. Kung mulap siya sa imuha 5 times, paksi ang imong panit, apil ang unod. Tilapan ka ba? Paksi ang imong panit, apil ang unod. Bunay description niya. So mag-expect na kadaan nga ang tao, kung makatagbo siya leon o kana nga leon gutom buot mo patay niya, labi nang giingon dire batanon nga leon, sigurado gyud kang dili ka kaikyas. No? Og naa ka sa danger ayog dagan at tubangan na lang. Di ba? So, naay option si Samson. Mudagan siya, patay ra gyapon siya or musukol na lang gyud siya. So, expected ng daan nga kung di ta magpadayon og basa sa unahan, patay si Samson. But unsay nahitabo mga igsoon, nabaliktad. Niingon ang Bible, verse 6, apan gigamhan si Samson sa espiritu sa Ginoo,
o gikunis-kunis niya ang leon. Tanawa, siya ni kunis-kunis sa leon. Sa ato pa, dinis atong kinabuhi, may mga atubangon tang mga pagsulay, problema, kalisdanan, may mga kagulanan nga daw bangis pas mga leon. Pero kay ang Dios nag-ingon nga nag-uban siya ni Samson gikunis-kunis niya ang leon. Maupod ang Dios nga atong gialagaran karon. Nganong nabugatan ka kay suluhon nimo ang problema, suluhon nimo ang pagsulay, suluhon nimo ang balatian, na kay Dios nga maoy mo gubaan na, maoy mo kunis-kunis ana nga leon sa imong kinabuhi. Sa matag adlaw ang leon nga nagngulob sa tong kinabuhi, walay lain ang kalisdanan. Mayon pato sila, ang uban nga wala nagtuog Ginoo, ingon sila nga, ang kwarta mao ang Dios sa kinabuhi. Because kung naa kay kwarta, mamugna nimo unsay imong ganahan. Palitra ka dito ane na, patukod kag balay, dagan mo kay kwarta. Unya, gidugang pa dito nga nag-ingon nga ang kwarta naghatag og tinuod nga kalipay. Sa pagkatinuod lang mga igsoon, kung tinuod nga ang kwarta naghatag og tinuod nga kalipay og naghatag og success, wala na mga dato nga mag-suicide. Wala yung mga dato nga magpakamatay. O sa'y rason nagpakamatay sila, malipayan, manggod ko kayo, maghikog na ko. Ang rason na nag-suicide ni sila, kagulanan. Kagabiin, ingon si Ray. Si Ray, nasa Manggan, ingon siya, Pastor, kuhaad rin ng mga sako. Niya ang sako, kinaman po'y sulod. Inuglabay di ito, unya, wa may kalabayan siya. Iya ko nung hinahinag dalas panglao, unya kay, pertindaghana god. Pertindaghana ng gisaking nga, ginabuas ka, himuanag septic. Di, nya kay need man pukog sako, ningong, sige, di man ka nagamiton. Kaya mo na itambak no, i-shouldering na mo na inig, or ibutang sa tunga. Adto me. Unya kay, sa, anang, kapoy na kay anang adlaw, gatiwas o gatop dire niya, pagkaudto ga, humagpaniudto na, nagsaking dito, ya pagkagabiin na naog me. Ayaw mo, kabala ka ha, kay inighuman na mo, direk andam, kamo na pod. Inyuhan na, mamaypay rami, nga na, paypayan ramo na mo, tagag tubig. So, naog mi dito, load ang kuan, na, duha ka sakyanan yun na mo idala, mo nang naadya. Gabiin naming nag-uli. Ni chat mas Kuya Gaspar, Pastor, duty ko ugma. Ano ko, wala. Saan man eh. Pero ang giingon, pag abot na dito, kanang, istorya po may gahakot ba? Ingon si Ray nga, taga-mangga ba? Ingon siya, Pastor, okay, ragyog kayo ng kapoy, kayo imong lawas. Di lang ka ma-stress o ma-depress. Kabalo mo kung saan yung depression? Mentally o emotional, mental nimo, emosyon nimo. Kapoy na kayong ikinabuhi sa kalibutan. Mauna nga ma-depress. Wala ka naghago, pero nagbughat kag ayo o niya. Wala na, di nakakatulog. Maghugot na lang as liog. No? Ako na ko, tinuod man po, no? Kay, gikan pagod to atong buntag na magkumbate diri sa likod. Timing pa jud gahapon, nga nanglakaw sila. Si Job o si Riri, niyog, Pastor, magtrabaho pa mi sa sakyanan nga puti o green. Kaya na mission rong maabot rong ugma, aw karong gabi aw niya kadlawon. Unya, Pastor, ihatod na mo Carmen tong green, humag-ayo. Di, isa may nadere. Nya kay dito mo siya kinabangga. Iko, sige lang kay, wala pa man po'y trabaho, magsaking naman may. Yan naman si Alwin. Si Pilipot, Bible study dito sa ARMS. Sa kauras, og tunga siya nawali. Ako na po'y pasanginlan na to. Liwat ng pastor, bugay kayo, tama, uli, gutom kayo tungag oras. Usag tungag oras. Yan na po'y bisita dito. Ano, dyan ko nga, pero nakakuan dyan ko nga, grabe dyan eh. Mahuman na lagi ni Ron, mahuman yun eh. Pero wapay graba. Napag-graba dito, nagsulod pa. Napa mo yung mga sako dito, daladre, ito pang sudlan. Karon kay,
daghuna-huna ko. Next week, wala naman ang sakyanan. Kay panggamito naman. Gabiin na. Ang ngapi sa amin niya, ningong kong, tara, kuhaon na lang nato to. Wa po ko nag-expect nga daghan day kaayo. Kaya ang nabi to sa picture, kamay ra kayo. Kaya problema dahil sila asa to ilabay. Asa to. Pag-abot na mo dito, tanaw ko sa akong mga kauban. Gikan ko nang pangkapoy kay gikag Carmen, nang uman gikag tanaw rin. Sagdira kay. Sumuto na ingon siya nga, okay ra na kapuyon kag ayo. Basta kay ang imong mental kana ang nakaproblema manggod ani kay magsigig huna-huna. Ja plus ang imong kasing-kasing emotionally breakdown na kadiha. So mahagbong kas depresyon. Mao nang naay mga una kay balatian si kag huna-una sa imong balatian makaingon kang mas tinuod ug mas gamhanan ang imong balatian kaysa sa Dios. Kung naa kay bayronon bisag ang imong bayronon 50 ra makaingon na kag 50 million imong bayronon kay magsigig kag huna-una sa imong bayronon. Unya mas dako pang imong bayronon kaysa sa Dios. Kay kung kinsay imong sige guna-una, kung unsay sige mo guna-una, kana siya mas dako pa na kaysa sa Dios. Pero kung imong guna-unaon ang Dios kanunay ug ang iyang pulong, ang iyang mga pulong mas dako permanente ang saad sa Dios kaysa sa imong giatubang problema. Sa bago pa mong minyo na kay problema, karon na nga po na mo na pagyapoy problema. Pero ang pangutana, katong bago pa mong minyo o karon na nga po na ka, pareho ra ba inyong problema? Nang labay na to, November 1 na lang to hinumduman tong mga problema, ha? Nalubong na to nga mga problema. Sige, matago na una. Babag ni siya, aron dili ta makasinati sa katami sa kinabuhi. Nakuha na to? Now, si Samson, muhimo siyang desisyon. Unsa man, mudagan ko, pildi ko. Musukol ko, pildi ko, pero naitsansang mudaog. Asa man ka, mudagan kang pildi na daan, or musukol kang may tsansa pang mudaog. Without expecting, nga kining liyuna, ningon diya, a male, young lion, kini diya ang liyuna, makunis, mabuntog niya, malupig niya. Now, kay problema nga tubangos, kinabuhi daw leon nga nagngulob, gangulob pa, wa pa kapaak, nahadlok na ta. Labi na, padadaan kag sumon, no? Padadaan kag sumon ba? Kulbaan ka na, oy! Unya, wa pa yung ka, kabalog para asa na nga sumon, nga no na. Dito kag patawag, mura kag, unsa ka ni, Kamog na ipadala nga sumon, ayaw ninyong ipadala dayon, ay hatod sa pamilya. Unya na, inigpagkaugma na. Inigugma na ang hearing, karon ihatod. Kay kung imo nang ihatod, os kasimana pa, before ang hearing, os kasimana, naniwag na, di katulog. Di na katulog, sige na una. So, mo desisyon si Samson, karon. Sultian ka na ko, sa tanang gubat, sa tanang layog, sa tanang mga kasakitan nga banggaon nimo sa kinabuhi. Kung mag-uban nimo ang Dios, diha na mo sulod ng nag-ingon, if God is with us, who can be against us? Kung ang Dios nag-uban kanimo, kinsa may makabuntog nimo. Ningon ang Bible, and the Spirit of the Lord, kinsa? Espiritus Ginoo. Walay gisgutan diring kwarta, kagwapa, kagwapo, kakusgan, kaabilidaran. But ningon ang Bible, ang Espiritu sa Dios, mikunsad kang Samson, gigamhan siya. Buot gipasabot anang gigamhan, gi-control, gi-empower, gikatagag kusog. Og iyang gikunis-kunis ang layon. Now, sa verse 7, ako dili ko magtuo mga igsuon nga si Samson ane, wa siya magasgas. Kay bisag maghukas lang ka, no? Itsahan kag iring, sigurado magyug kang mura kag kay kanang iring manggawas mo ng kuko ana og di na kagunit. Kana bitang gahulog na siya, gipagawas daan niya iyang kuko kay naa siya magunitan mo, kapyot gina siya. Exactly ing ana ang kinaiya sa leon.
Nga og naa na siya'y layugon or naa na siya'y manggawas gyud na automatic iyang kuko. Kadili na perme gaingana iyang kuko no. Nakatago man na sila. Nya kanirang ilahang murag ilahang gala kaning ilang usa na ilahang lapa-lapa bitaw mura na gatunob. Pila mga kuko di ara diri nakatago nya inig gunit na anak kay usa man na manggawas. Murag yun na siya iring. Now, dili ka mag-expect nga si Samson flawless. Makiglayo kag leon, flawless. Ayaw yung ka mag-expect nga si Samson, RDL Skin Care product. Lisuda na tabang mo mga bayi, oy. Ako nagtuog, sigurado yun eh. Naadyo kay mga gas-gas, may mga galos gyud ka, di gyud ka kaingog lami, hayahay, wala kay problemahon, wala kay kasakit. Batsultian ka nako mga igsoon, ang imuhang mga gas-gas, ang imuhang mga galos, ang imong mga samad, maoy ilhanan nga sa imong pagpaningkamot may kalinaw og tamis kang umaabot nga kaugmaon. Kay kung pawala ra ka kanunay, mag-atang ra kag unsay mo gawas sa luto o sa swertres. Di na ka maningkamot eskwela, di na ka maningkamot og trabaho, wala na tanan. Ari na kas mga paswerte tanan. Mumitaw kita mga Kristohanon, nganong wala man ta diha sa sugal because nag-ingon ang Bible, mabuhi ka mo pinaagi sa singot. Ano man puno ay sugal nga nagpasingot? Naa? Wala ta diha. Ikaduha, walay tawong ni atog sa bungan nga magsuri ra gyud ko sa pamilya sa katong napilde. Wala. Wala kabalo inugpalit to niya gatas. Bayron nun nga sinimana tulo ka buok. Nay Biyernes, Miyerkules o Martes. Ha? Ignog bayad sa kuryente, ipalalit bugas, ipalalit og sudan, panghulog sa motor, kadto tanan. Nya kay siya pon kay sugarol, kabalo ka ng sugarol? Pamasin kanunay, basin di ay muda og basin. Nya ini kapilde. Lipay ka kay ang iyang hinaguan, ang iyang gi-overtime, nakapangos-pangos siya og tinarbaho, nakapangutang-pungutang, ipalit og bugas, ano nay malungag, nay mabalon ning trabaho. Pag nanay sweldo napuntas nimo, napuntas sa imo, nalipay ka. Dunay bata nga naghilak sa iyang panimalay kay way gatas. May asawa nga nabughat kay wa kainog sabaw sa bangos. Lipay ka. Munang kita mga Kristohanon, wala na tay sugal, kay wala na tay paswerte. Ang naani mo tinuod nga panalangin kay iya nakas Ginoo. Munay gingos Deuteronomy 8. 8:6 ba na? 8:6. Sa imong paggawas may panalangin o sa imong pagsulod may panalangin o sa inigawas nimo may panalangin ka. Sa ato pa, sa pagkatao nimo diha sa Ginoo na kay blessing, inig kagawas na nimo, inig kamatay na nato, nagyapoy panalangin. Ngano man langit nun? Langit ta pa uli. Ano na si imong tapan na dili kas mangga mo uli sa langit kaeng na. Ingna kuya Tatay Rode si nanay. Sunod. Verse 7. Tanawa ra gani. Unya, miadto siya og nakiglantugi. Nakiglantugi. Nakigsulti sa babae og nagkagusto si Samson kaniya. Ala no? Parehan ni imong istorya. Naabot man po kag baklayon. Ingnan nung tatunin mo nga na dito one way daghan. Amot pagbaklayon. Unya lisod na ba na Israelite o Filistihanon? By the way, kinalisod na. Ikaw, murag mag-alanganin kag adto ang kasal kay mao na. Unya sila pud mag-alanganin man pug dire. Kita pud dire mag-alanganin. Nganuman, ang pastor may kihaan. Inigtanaw na processing dito sa mga papel-papel. Ila man ang ibutang dito ang statement na nila dito. Asa sila nga na a church on sa ilang religion. Pag usa nila masayok. Tuwa na. Nya kasal na, manang kasal. Pila gastos kasal? 100,000.
Pag-submit sa papel sa registrar, di man dawaton kay naay sayop. Kinsay mo bayad sa 100,000? Si pastor. O, pangita mo Kristohanon. Kay kasagaran manggod ingon ana, sibil gyud na mag-agi. Kay og sa church mag-struggle man. Lisod man gani, no? Ay hinoon ma-orient man unya mo ana. Sa mga pakasal sa di mo mag-process, duol mo sa pastor nga mo kasal ninyo aron ma-orient mo. Kay dili man na pwede og miyog si Pastor Gino Valles mo ay mo kasal. Example lang. Unya, ang naa siyang license o ang iyahang pangalan sa registrar sa SEC nga church, mao tay ibutang sa kada usa. Nya kay lahi man ang ibutang sa usa. Dili pagyud separate pagyud sila og faith. Lisod kayo man dili dawaton. And it happened pod sa ako ang maguwang. Si Pastor Nick. Na? Dili man niya sakop yung pastor o pakasal mi. O sige. Total Kristohanon man okay ra. Pag-add to na registrar kay mag-submit na gipangutana unsay pangan sa inyong church? Diha. Kay wa man gani sila nakabalos kumpletong pangalan sa church ni Pastor Nick. Kadili man sila sakop ni pastor. Sabod. Munang before mo maadto dito, mag-istorya sa ta. Munang conflict bitaw complicated jud kayo na. Kung dili mo pareho ang Kristohanon. Abot pag ito sa abogado, ngano man. Once nga marriage certificate naabot na sa registrar, korte na'y makausab ana. Kisay mga tubang sa korte, kisay prisohon, ang nagkasal. Muna na magpakasal, bisag church member. Kinahanglan na silang maagog abogado, magpa-notaryo na sila sa papel nga ihatag sa pastor. Ang nakabutang dito, naga-state ni nga ang tanan inyong nabasa o walay sayop. Pirma mo, pirma ko, pirma ang abogado, notaryuhan. So, og makaproblema ang papel, walay labot na ang pare or ang pastor nagkasal. Napa mo? Nisod na. Balik sa tadre, kay makiglayog tahliyon. So, ato na, nananghid. I mean, mo man ni ang tuyo nila, kay si Samson, nahigugma naman. But after ana, ningon ang verse 8, human mulabay ang pipila ka adlaw. Paminaw ha, mibalik si Samson aron pagpangasawa kaniya. Sa to pa, murag namanhikan tong una nilang tuyo, no? Sunod, mitipa siya sa dalan aron pagtanaw sa liyon, nga gipatay niya, og natingala siya sa pagkakita niya sa mga putyukan og sa dugos nga diha sa patayng lawas sa liyon. What's next? Mara, wala na ibaho ni. Labay na ni ang pila ka panahon. Uga na kaayo ni. Ang nabilin ani, panit na lang og bukog. Unya, gipuyan og daghan tingali kayong putyukan. Unya, grabing daghana ang og dugos. No? Muna silang ang kurat bitaw kay ng mga mananapa kay bastag mabulad nag-adlaw dugta ng mga unod, mga lamang loob pero ang iyang panit di maunsa mo gahi ra murag sapatos. So gipuy-an siya daghan kayong putsukan og niingon ang Bible nga ang maong mga putsukan nga nagpuyo dito mi naghakot og daghan kay dugos na dugos nakita dito. Na? Verse 9, tanawa. Mikuha siya dugos o gikaon niya kini samtang naglakaw siya. Miadto siya sa iyang amahan o ginahan o gihatagan niya sila niini. Nangaon sila apan wala sultiin ni Samson nga kinuha niya ang dugos gikan sa patayng lawas sa leon. See? Wa gyud sila'y dugos, walay katamis. Walay katamis. Wala siya dugos nga makuha. Iyang family di pod katilaw sa dugos. Kung wala siya'y leon nga gipakigbatukan. Munang sige kong magpahinumdom sa mga estudyante kanang inyong pag-eskwela lisod kayo na way balon usahay walay pangbayad sa boarding house walay pangbayad sa exam mura mo anak nakiglayog og leon emotionally mentally grabe kayo nga struggle nga kagibapon ka
kadaganon ka, katalikuron ka, pero imagine si Samson, kaya na ako ni tabangan ko sa Ginoo, makauman ko giskwela. And napatay gyud nimo ang leon. Na-overcome gyud nimo ang kalisod. Nakahuman gyud kag eskwela, na-abroad na ka, nakapitan ka sa barko. Na CEO kas kumpanya. Do you think sa kaharuhay sa imong kinabuhi, ikaw ray nagkaon og dugos? Niun sa si Samson, nagdala siya og dugos ngadto sa iyang ginikanan. Sila sad nakatilaw. Dili ba di mo malipay nga sa inyong pag-struggle karon, sa inyong pagpaningkamot karon, sa inyong pagtinguha karon, someday naakas dugos nga kayumtang malipayon ka, luag ka, kay karon pa lang grabe kayong kalisdanan daw leon nga nagmulob, nga nakiglayog nimo sa imong pamilya. But someday kung maningkamot lang ka, tabangi ko Lord, tabangi ko Lord, tabangi ko Lord, someday makakaon ka sa dugos, makatilaw usab ang imong family. Di ba, Jen? Amen, Jen. Itong likod nga, Jen. Bista ka, daghan naman mong Jen dire. Amen? Humana mo siya eskwela, palitan niyang motor yung papa. Nga na, bitaw. Nga dili ra ikaw. Nga makatilaw, ani nga kaharuhay, katamis, kadaugan. Maapil ang imong family. Basultian ka nako, paminaw pagayo, kung karon di ka maminaw, tamis lagi na karon. Lipay kayo ka karon, kilig kayo ka karon. Suroy mo sa airport, karon dako kayo ditong heart. Walking mo, ngit-ngit na, naikakugnan, delikado. Ijog ko mo pugong og storyan eh. Kung magpalami mo karon in the future, pildihon ka sa leon, pildihon ka sa kalisdanan. So, naanaw niya kay partner, naanaw mo yung anak, lisod po yan eh. Ako lang mong prangkahan. Sa mga ni Adre naka-experience, makasugilo na sila. Kanabit ang magplano tag mala western culture nga kasal, pina-Aladdin nga kasal, pina-Cinderella mga suot. Imposible na kayo na may bata. Kaya wala man ninyo na plano o kayo. Kasi sige naman mo, patamis karon, and I love you, hay ko to buntag. Unyag magkinaunsa na, unsaon pa man. Makatigom pa mo, makasave pa mo, makaplano pag-ayo, makaprepare, nga ang inyo ganing income kulangon pa para sa bata. Diaper pa lang. Labi nag-newborn. Walay oras mag-ilis o diaper. Usaon mo na nimo? Kinalisudan. Munang sa pagkakaroon pa lang daan, pakigbatukig yun ang leon, ang kawaladon, ang pag-eskwela. Kita nga mga pamilya, kita nga mga ginikanan, naapod tayo mga leon nga giatubang sa itong kinabuhi. But og naanaw niya tay kadaugan, makatilaw tas panalangin. Kay ang atong ginabuhat, o yung kabubutos, Ginoo, dili pagpakasa, panalanginan man na sa Ginoo. Ug ang panalangis, Ginoo, maghatag man nagkalipay, katamis sa kinabuhi. Og dili lang kay ikaw malipay, walay bana dire, nga kung naa ako sweldo, ako rane, kay og naa ka dire ron, layas na. Nga og na ako sildo ako rin. Maguna-una siya. Ikalipay, in fact, giingnan ako akong asawa. Kabalo ka? Kining akong saving, kinagmay ra na kayo. Like tagaan kong panggasolina nga 100. Ang 10 pesos o kang 20 pesos, akong i-save. Kay inig-abot sa panahon na ako'y gamitan o kadaghan na yun ako nang nagamit. Pagkabalo mo, sa dugay na nako nang gihimo, pag yung ko nakagastog para nako. Karon na ako nakarealize, bitaw no? Ikanabi itong pastor, bigyan pastor, di ko kaakuha na ba? Mao. So, tinuod na.
Munang mobalik tas pagtulunan nga kung naa na kay katamis sa kinabuhi, pag naa na kay panalangis kinabuhi, dili ra maimo makatilaw gyud imong pamilya. In fact, mas mauna sila kaysa nimo. Di ba mga ginikanan, mas mauna gyud atong anak kaysa nato? Di gyud ka maingong panglingkod sa muda pagtalay, kikikas ka magulangan, pagsunod mo nang daplin, ngay mukaon sa ko, ni human ako kamanupod. Sila gyud na pangusian na itong mga kabatay mo sa una, mga on, buwad ang sudan, lami kayo itong nga kaon, oy. Sartin. Sartin, kailan mo sartin? Ano bitang murag? Lata nga. Plato. Nya, puti ang kolor niya sa gilid na pula o ito, manangkay nga na. Kusi-kusion ang bulad sa amahan o sa inahan. Ipatalay sa gilid sa sartin nga plato. Always gyutang naghuna-huna para sa atong mga anak. Di ba? Lipay po kayo ng mga ginikanan, mag-testimony sila, nga surpriseon sila sa ilang mga anak. Lipay kayo. Because first and foremost, kung doon naman kay gustong lipayon nga tawo, walay lain. Kanang naas inyong balay. Sige mo kahatag og bulak atong inyong nakailar agos kasimana, wa mo kahatag og bulak sa inyong inahan. Igurang mag-post sa Facebook, Happy Mother's Day, ma. Sig pabadlong di manghugas. So, kamo diri na nag-eskwela. Iniguman yung eskwela, panarbaho mo, og na mo'y trabaho, og na mo'y sweldo. Resort ng inyong ginikanan. Kabalo ka po, hindi na silang mag-resort. Kani ato, pero wala sila lipay ato, resort, magbakasyon sila. Kaya ang ilang kwarta, diha nato mga anak padong tanan. Resort na si pastor. Ano maapil ang ganoon, no? Kini dyan si pastor, sige, dyan yung padungog-dungog. Ayaw, oy, mauwa mo, anak na unsa ka. May palit mo nagsiminto. Maura gyapon di ay. Palit mo nagsiminto. Di na pay mapala si pastor. Napa mo? Nakita ba nato ni? Nga kung magbasa ta og Bible, si Lord naghatag nato kaalam. Bitaw no? Og di ko mo agigleon, kung di ko mag-struggle, kung di ko samdan, kung dili ko magdugo, singot, pawis, kung di na ko ni iluhod, kung di ko bahala na akong luhod og ampo, kung dili ko magbasa, kung di ko makiglayog, ani, wag yoy, lami ni nga ugma. Amen? That is why kami mga magwalali, mga magwalali na dinhe, paminaw mo ha? Hello? Wala rabay labaw na to din eh. Si Lord raso kung pawaliyon mo ni Lord, magwali yun po mo. Nga na sabta, wal magtuon, magbasa mo ratag nakiglayog og liyon. Aron nga na ay tinaw og tamis nga pagpasabot. Kung lubog ning atong kaalam, lubog po ning atong pagkinabuhi. Sakto? Kung dili tinaw ang pagtudlo, murag, perfect ka inig exam. Naminaw pa mo? Ano na si Mutapad, gaguol na way, pamahaw mong guna. So, ginatagaan niya, og dugos ang iyahang ginikanan. Pero na usa ka butang, nga ganahan ako nga masabtan ninyo, kanang naa sa last. Apan, wala niya suginli, diin gikan ang dugos. Na may mga anak mangwenta. Kabalo ka mga, grabe ko na ako. Wala na ko tulog dire. Sige ako ko overtime dire. Kamu diha, sige mo tungit. Doon ay mga anak na mangwintas, mga ginikanan. Grabe na kayo ko dire, sakripisyo, kamu diha. Yung sa ninyo, nakapalit mo man eh. Pero si Samson, wala. Yun siya mga grabe, no? Tanawa, paksi ko. Nampak kayo, pinaakan na rin, tanawa. Wag yun siya nangwinta. Naghilom lang yun siya. Kay ang kalipay sa anak, kaila mo ni Jamela in Japan? Jamela in Japan. Lisod kayo yung giagian. Gi-interview siya ni Tony Gonzaga.
Lisod kay ang giagian sa Japan nga halos wala na mabilin siyang sweldo kayang ipadala. Pero gipaadto ra gid siya sa Japan sa Ginoo. Namakakpagod gani siya, iyang giingnan iyang pamilya, ma, nurse ko dire. Pero dito di ay kanang caregiver siya. Nag-atiman og tiguwang. Pero kabalo mo ko siya naitabo. Ga-vlog siya dito. Nga na siya, ga-vlog siya. Ngayang gi-upload, nag-million dayon ang views. And then, didako og ayo ang iyang income. Gikuha na siya para mag-model, nanay mo sponsor niyang i-advertise ang ilahang product. And then nadato siya ayo. Asa siya nadato? Sa iyang trabaho sa Japan? Dili. Gipaadto ra siya sa Japan aron og mag-vlog siya daghang manglantaw. Kay anhi ka mag-vlog sa taytayan sa lapas na manglantaw. Samantahon ka oy. And he said, walang kapantay sa ligaya, sa happiness. Pag nakita mo ang mga kapatid mo, ang pamilya mo, ang imong parents na may pagkain sila, na medyo niangat ang ilang kahimtang, walay makatupong nga kalipay. Maunay gibati sa tinuod nga anak. Muna katong mga anak karon pakiglayog sa musliyon. Sa kalisdanan, sa pag-eskwela, sa pagpaningkamot, ala pakiglayod, luhod. Kay og magsige gani kag patamis karon, ma-realize nimo in the future, uy, na naman ko'y anak, na naman ko'y asawa, wa pa ko'y lungagan. Wa pa ko'y, saan naman eh? Ma-realize nimo nga kinalisudan gyud kaayo. That is why, banat sa gyud. Banat sa. Now, if ganahan kang in relationship ka, make sure ka mao kang mo manage. Kaya og di ka kamaong mo manage, sigurado ang pildi kas leon. Sigurado gyud na. Walay kusgan, walay abtik. Gani sa unahan ani napakya si Samson. Nabuta siya. Tungod kay nahalad siya sa Ginoo. Apan ang iyang pagkahinalad sa Ginoo, wala na niya hatagig bili tungod sa usa ka babaye. Si Delilah. Amen? Dili lang ni sa tungod sa mga babaye. Doon ay mga babayeng taas kayong pangandoy. Pero wala na nila nakabot. Kaya na NBP dayon sila. NBP na may trophy ba nga wapa ni nanay isayo-sayaw nga trophy. NBP may tawagan na most variable player. Natagas kay pangandoy ng mga bayana, mga kababayinan. Magtanaw sila sa ilang kaugalingon. Sakto ang height, sakto kayo ang figure, flawless, wapahon, ang ayan. Dinagunauna na sila, magpalupad kong airplane. Adi, mag-flight attendant ko. Magnindot kay sila mga plano, pero wa naabot. Imbis magpalupad sa aeroplano, ang gipalupad, duyan. Di katulog ang bata. Nganon dili katulog ang bata, kay puno ang diaper. Nganong wala ni mo ilise, kay wa pa ipalit diaper. Paita. So I pray diha sa Ginoo nga ang akong mga anak, duha ka babaye, ug ang akong mga anak dinhi sa church, sa mga young people, muabot gyud ana sa ilang gipangandoy nga gihatag sa Ginoo. Kabalo ka? Kanang naani mo nga pangandoy, paningkamuti nga makabot nimo na. Ngano man, kana nga pangandoy dili imo. Ayaw ang kuna, si Lord mao'y nagplano para sa imong kaugmaon, mo nang gibutangan kaniyang pangandoy. And that is why karon pakigbatukig gyud ang leon sa kinabuhi. Magkagas-gas man ka, magkasamad-samad man ka, ayaw kabalaka kay in the future ang imong pag-antos mohatag nimog dugos pareha ning leon. Ang imong gipaningkamutan karon puy-an sa panalangin. Hindi ko prosperity preacher ha. Because ang prosperity sa Bible, bisan pagwa ka tanan, basta kay na kay Ginoo nag-prosper kas kinabuhi. Mao unta ni ang angayang mapamalandungan.
And here comes Banaya. Ningon diha ang Bible, nag-ulan o grabing snow. Katong wala nakaila og snow, adto unya tas amo. Snow. So mura na siya styrofoam, ingon ani, nga ga-ice dito, nga tagak. Ana. Snowy day sa time ni Banaya. And then nakatagbo niya ang leon. Unya, na ay option si Banaya nga mudagan siya talikod, patay gyapon siya or suklan niya ang leon. So, nagtagbo na ang ilang duha ka mata, nagbangga na sila. Suddenly, ang leon mo-action on siya ambak kay tukbo niya sa Banaya, nahagbong siya sa buho. Nahagbong ang leon sa buho ug di nakagawas. Wag yun ni sayaw sa Banaya og ningon, yes! Giluwas ko kas Ginoo. Nya gidungawan tong leon, gipikatan. Wag yun. Ningon ang Biblia, og unya si Banaya miambak sa dito sa buho. Miambak siya dito sa diin asa nahagbong ang leon og nakiglayog siya napatay niya ang leon. Amen? Kaingon kag kadaugan na, kanahagbong ng leon, dili, kinahanglan pa rin mo siyang ambakan, patyon. Munang mga ilhanan sa taong mga madaugon, unsa, galos. May mga uwat sila. Pila ka mga higayon nga ipahilot, siguro ng nawong ni Manny Pacquiao, no? Kulatado kayo. Pero champion. And then, napatay ni Banaya, and magtuo ka paggawas ni Banaya, silit-silit ang dugo sa iyang paa, sa iyang likod, sa iyang gilid, kay nakaurasan sa leon, napaakan sa leon, and magtanaw kang Banaya, luuya, manimoday. Pero kung imong dungawan ang leon nga tuwa sa buho, daw ang yawa, ingana ang iyang paagi, murag luoy kayo ta, pero mas luoy ang yawa, kay patay gyud siya. Amen! Woo! And one time, niingon si Solomon, wala na ang akong papa si David, o karon ako na ang hari. Nang inahanglan ko og PSG, Presidential Security Guard. So, nang inahanglan siya, mga tao nga himuon niyang mga general sa iyang kasundaluang mo protect sa iya. So nangita siya mga sundalo, tingali nagpasa to silang mga resume. Oy, gikan sa Philippine Military Academy, best sniper of the year. Ay, sagan mo yaw-yaw, no? Nangita siya. Ay ang uban nato mga grabe kasinatian, Scout Ranger, Marine, unsa pa to? Mga elite. But here comes sa Kabanaya, pagbasa tingali ni Solomon. Ala, gaulan og snow, ningulob ang layon. Niambak siya. Pag ambak niya, nahulog siya sa buho. Giambakan ako o gipatay. Ningon si Solomon, kini. Kini, maoy, klaro yun eh. Bodyguard. Kabalo mo lang may kay himo mga bodyguard. Hanang mga tao bang manglangoy, manakop o buhaya. Kaya mga taong managan, ma-overtake sa kabayo. Kaya mga taong manglangoy, kay makuyog sa mga iho, sa mga shark. Nakita niya si Banaya, dili ni basta-basta. Natural nga training sa mga army, magpakusgan, magpa-abtik, mag-push up, tanan. Mugamit sa espada, pero dili natural niyang training. Kaya dito sa leon, nakiglayog sa leon. And so nakuha si Banaya. Si Banaya nakaroon na astapad sa hari. Pero kung atong time pagkakita nas leon nga nahulog na, nidagan siya, wala siya'y tamis nga posisyon, tamis nga kaugmaon, og nindot nga kahimtang sa umaabot. And that is why kita usab mga igsoon. Ibutang yun nato sa atong hunahuna og sa atong kasing-kasing. Nga kung nag-expect ka, nangandoy ka, nag-ampo ka, ug naglaom ka, nga naay kalinaw, danay kalipay, naay lamion, tamison nga kaugmaon. Karon ayog sig palami. Wala ako nagpasabot, di na mo mag-milk tea. Ha? Bida nga akong ipasabot, kung unsay imong giatubang karon,
Kung nag-eskwela ka, sige lang, hunatin na, layuga og tama na imong mga libro. Karon pag yung ko nakarealize, anak. Because every Monday mo hatod mis tanan namo nga summary, tanan nga report, tanan nga kuan. Unya, be honest pag yung kang mutugan sa pangutanang, nahuman ba nimo nigbasa, na review ba nimo ni tuwa pay 60 ka bag-ong bersikulo nga imong memorizeon. Katulugon ko maghuna-huna. And that is why bisag ka-drive ko kasi guguna-una atong mga verse. Na or magtrabaho, maminaw kas mga ingon ko ni sir, ining mag-discuss ka tungod kay dili kaayo ko kamaog English man. Videohan ka nako or mag-picture ko unya tan-awon gyud nako imong baba. Munang ayaw ka ratol nga magsira og tutok nimo. Kay lisod gyud kaayo og magpalingaw-lingaw ko. Na Korean ba siya nga teacher? Lisod man gani ko kanang pareho gyud namo nga English gyud. Mga tawa gyud mo ba? So, naka-realize na ako kinalisudan gini. And that is why inig wala na tanan, wala na gitrabaho, nangatulog na ang tanan. Mga bata, wala tulog na, ana nga time, makiglayog na, basas pulong sa Ginoo. Doon na pailain before tamatapos. Si Jacob, ang iyang pangalan, limbungan, tunglo ang ngalan ni Jacob. Oportunista, sigurista, limbungan, ana tanan. And that is why walay panalangin si Jacob. Wala siya panalangin. Pero kabalo ka, gikan sa pagbaligya sa iyang igsuon sa iyahang pagkamagulang. Hangtod sa mga naglabay nga mga panahon sa kinabuhi ni Jacob. Niabot na gyud ang time nga ang panalangin ni Lord na confirm sa iya. Dis anak na itabo sa dihang nakiglayog siya sa anghel sa Ginoo. Sulay kag makiglayog kag anghel. Mura kag galayog og bakho. Kailan magbakho? Pison, bulldozer. Wala? Tawor ka, wa kay kusog, makiglayog kag anghel. Pero ningon ang Bible, nakiglayog si Jacob sa anghel. Ingon siya, panalangin nilagi ko. Ningon ang anghel, buhiin ako, bakit mo buntag na? But si Jacob, dili lagi ka na ko buhian. Walay tulog, kapoy na kay siya. Exhausted na kayo. E niingon ang Bible, natangtang pagyod ang gagunit sa iyang bukog ug sa iyang unod dinhis iyang likod. Gitawag na siya og tendon. Sa Bisaya, unsa na sa Bisaya? Kagong-kagong, kana bitaw murag dili bukog, di pod unod, puti og kolor, imong usapon murag guma. Cartilage? Ambot unsa na? Basta kay mao na natanggal din he. And then ni-give up si Jacob, wala. Murag, moingon na lang si Jacob, bahala mo kong patyon. Basta kay dili lagi ko mamuhi. Dili lagi yun ko. Nabitaw sa Bible, mga igsoon, may biyain ako, hawa na diha, ayaw na kuhan, lisod na, mabuntag na hawa na ko. Pero di ko siya. Di ko siya, porsigido ko siya. Bahala, patyon ko nimo. And then, ningon siya, unsa may imong gusto. Ningon siya, panalangin nilagi ko. Ningon ang anghel, paminaw. Ningon ang anghel, sukad karon ang imong pangalan Israel na. Giusop iyang pangalan nga Israel. Unsa di iyang pangalan? Jacob, tinunglo, limbungan, Jacob. Mangilabot og diya, Jacob, pero gihimong Israel. It means victorious. So kung wala siya makig-struggle, makiglayog, kung wala siya miagig struggle kapaitan, dili niya maangkon ang panalangin sa Ginoo. Muna nga sa atong kinabuhi ng andoy tag malinawon og tamis nga kaugmaon, patya ang leon ug ang pinakadakong leon sa kinabuhi sa tawo, sala. Amen. Ang pinakadakong leon nga imong layugon og pildihon sa kinabuhi, walay lain ang sala nga niya nato. Unya kinira ba yung sala nga niya nato dita kaila? Wata kabalo nga sala di ay na. Nakuha na to. Kung naa kay bisyo, kana nga bisyo, mo na imong pildihon. Kay kung dili nimo na pildihon, ikaw may mapildi. Nagampo ka Lord, maayo panglawas.
si Lord ganahan siya mohatag nimo ana. That is why naghatag siya maayong panglawas, pero ikaw man po'y gaguba. Pareha kani adto mga igsoon, naspatan ko sa baga, ang ako nga atay kay nagka-problema mo nang gainom kog dagko kayong kapsol. 11 to ka kapsol kada tumar. Unya nahagbong na ang ako ang unsa to? Ang akong potassium down nagtaman, ang ako nga sodium hapit na muhagbong sa dugo, ni ubos pa ang sugar. So ang sodium nako may taas, unya hapit mo hagbong sa dugo. That is why bisag pagpamilok lisod kayo. I was 3rd year to. Diha ko sa PTC. And then dito ko sa Antiwini gikuha sa ambulance. Gasakay ko sa ambulance, driver akong kauban. Na? Unya, nagampo ko sa Ginoo nga Lord, ayuhag yung ko Lord. Ngano man, 3 years na gikas pag-undang na kog bisyo, diha pa ko nakastiguhan. Ensultian ka nako. Kanus apa man ka mangayog kaayuhan, unya nagmadaot na? Magupa na? And that is why, kung naa ka ana nga struggle, bisyo, or sugal, mo na'y leon nga imong gubon. Sa mga kalalakinan, general taane, apel ang pastor. Kung ang imong weakness, babae, mo na'y leon nga imong pildihon. Kaya kung dili di mo na pildihon, mapildi ka sa ato pa, imbis tamis imong kaugmaon, mo pait. O nya, pait pod ang imong mahatag sa pamilya nimo. Nasabtan. Samot na kung napo kay weakness sa mga lalaki. Di bayot gyud ay. Lisod kaayo. Naminaw ta? O, mga babae pod. Pareho ta dire. Kitang tanan na ay mga kauyangon. Mao na yung mga leon. Na ako'y akong leon, nga akong layugon, akong patyonon, ang akong garbo, ang akong kaluya, ang tanan. Ikaw po, naapo ka. Sure gyud kong kitang tanan na atay giatubang. Nga di ka, ganahan gyud kong mawala na ninako. Pero nga nung naamang gyud ninako, kaya sige kakampo, magpaubos gyud ko, magpaubos na gyud ko. Inig-abot na sa aktol. Rah! Ayaw ko kinga na. Naliyon na hinoon. Uy, kadagan ako ana. Unya nangampo ka kalinaw, tagay kong kalinaw, Lord, tagay kong kalinaw. Matiming po nga ang imong mga anak, mamira og mga plato, mga hulog, mga termos. Nga naman po ka na? It's because sa di pa moabot ang katamis, naakay kapaitan nga agian. Gikan ng mga Israelita sa Egypt, pag-abot nila labang sa Red Sea, niabot silang nakakitag tubig, gitawag og mara kay pait ang tubig. Ba't ningon ang Ginoo pagkuhag istik, ibutang sa tubig, o ang tubig mitamis? Asa nagagikan ang tubig? Sa tamis, sa pait. Sa pait, og ni tamis, mo nang ugwa kay agiong kapaitan, ay pangandoy tamis nga kinabuhi. And that is why sa pagpangalagas, Ginoo, pait, hasol. Nga naman, na mangilabot nimo, na mulutos nimo, na magbutang-butang nimo, na mo kansaw-kansaw, magyaga-yaga nimo. Imagine mo simbara ka, dress singgitan kas imo mga classmates sa una, pastora. Store. Di ba? Natural nang natin, mga kagulaanan natin, mga kasakitan. Apan padayon lang, lahutay, pildihan ang aliyon, kay kundi ni mo na pildihon, ikaw may pildihon, anak niya. Bisag unsa na kalisod nga struggle karon, kawaladon karon, kapaitan karon. Someday maghatag nimo nagdugos. Amen. Kabalo mo ganong hayahay ko? Wala ko'y kwarta, walay bisag unsa. Kabalo mo ganong hayahay ko? Nagtunog-tunog ko aning Lourdes sa pagsugod aning ministry. Kabalo mo ganong hayahay? Kay. Niagid grabing kapaitan. Imagine sa pagsugod pa lang mga igsuon sa kanang mayotag kawaladon gikas kabatanon, mga adto mig eskwelahan na ay sinako nga kopras gibutang dito purok sa amoang nang musaka to amo nya purok dito sa kalsada, among pangwaon ang mga kuhaan amo tong kopras among kitkiton kay wa mi pamahaw nang gikan. Grabing kalisod. And that is why kay grabe man nimong training sa kalisod, inig abot na sa panahon, tamis na lang na para ni mo. Why? Ni agi man ka, grabe yun. Nakuha na to? No?
Kabalo mo, nga nung isog kay mga sundalo, usa sa testimony sa usa ka sundalo nga gipunit na lang siya nga kuyap na siya tungod kay almost hapit na mahurot ang iyang dugo na bawasan sa dugo. Chopper ang nag-pick up sa ilaha kay parang makaabot agad sila sa ospital. Kabalo mo nga nung naisog siya ayo because hapit na siya namatay pero buhi siya og nagpadayon gyapon siya serbisyo. Ningon siya, ang usa ka sundalo pag di na siya maig-ag bala di pa na mo isog. Adto pa na maisog. Bisan pag di siya maigog bala, di na siya mo isog hangtod nga makaagi na siya gera. Nigumag gera isog na kayo. Kanus ana po sunod ha? Nus ana po sunod? No? Sa amo abito dito, grabe magpasigarbo ba? Kay dugulay ra man ang mga detachment sa amo apil ang detachment sa mga PNP. No? Istorya dayon tong mga bagong training ba? Dugaya po ning encounter. Ang mga pulis na minaw, so long most detachment ba nga anak mga pulis. Ang mga pulis dito sa amo, wala man na imong mag-blue uniform. Always guna silang kanang ilahang kuan gyud, kanang sitaw kana, nakapatig gyud na sila kay wala may dili mag-red alert tungod ang planta. So, wala sila. Uisog yun sila kayo, basta makaagi na. Same sa kinabuhing Kristohanon. Pagka naakay giagian, the most effective nga mga counselor, dili tong grabe kayo kay natun-an nila na kayo, kung dili katong nakaagian na. Muna moingon ko sa imo ha, doy, kalmahi gamay ng imong gibati. Di man migikan. Kaayo na mos mga pangandoy na mo sa una, mag-doktor gyud ko, mag-engineer gyud ko. Na engineer ba di ay nga gapalabi mas gitamis nga gibati? Amen? Kanang imong papa, mama, kanang imong mama, tagiya unta na rog, light shipping. Kanang imong papa, ayo po, di pringana tanan pastor, kabalo ba di planos Ginoo. Bitaw, naghatag lang ko katinawan nga kung nangandoy gyud ta ana o gipangandoy na to nagiampo na to na tinaw og nindot nga kaugmaon moagi gyud kag grabing kapaitan. Sa atong pagtapos ang pinaka-model ani si Jesus Christ. Grabe ang pagpakiglayog niya sa leon. Kana nga leon mao ang sala sa mga tawo, mao ang mga relihiyoso nga tawo, mao ang buhat sa yawa, ni anhi siya nakiglayog. Ningon siya, nagpaubos siya, gibiyaan niya ang iyang pagka-Diyos, nagpaubos siya, gialagaran niya ang tanan, giantos niya hangtod sa kamatayon. But pagkahuman, ningon, gibayaw ang iyang ngalan, labaw sa tanang ngalan, o ang binuhat dito sa langit, o dinhi sa yuta, muluhod sa iyang ngalan. Siya ang ato nga model. That is why, ningon, ang Hebrew chapter 12, sa inyong pagdagan sa lumbas kinabuhi, sa likway ninyo ang tanang makababag, tagadaw na, dagan nga matinud-anon. And fix your eyes unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Nga bisan siya, kisay gipasabot si Jesus. Wala siya mo balibad, wala siya mo give up, wala siya mi talikod. Og niingon ang ihanga, niingon diha sa Hebrew 12 versikulo 4, sa inyong pagpakigbisog, batok sa sala, wala pagayod kamo makig-away hangtod sa kamatayon. Si Jesus lang. Amen? Hangtod sa kamatayon. And that is why, dinhi sa atong kinabuhi, mga igsoon, ang pinakadakong leon nga atong buntogon, sala. Kining sala. Kining nga church, mag-atubang panigmulob, dagko pa nga leon. Dagan kita giampo ani nga church. Dako kayo ang pangandoy. Pananawon. Anay tay mga goal. Pero kining tanan mga igsoon, mulayog pa ta. Og mga leon. Muagi patag mga leon. Kubalan pa ng tuhod sa pag-ampo. That is why nagpasalamat ko nga kining mga pag-ampo wala gyud ninyo buhi mga igsoon. Someday, as of now, salamat sa Ginoo si Rere gi-install nga pastor na po dinhi as affiliate sa ako ang na ako'y og wala ko na Asia, no?
Although unsay mga desisyon magdepende ra na siya sa kuha, but nalipay kay ko ana. Nganuman tungod kay dako pa kayo ang buluhaton. In fact, tugod sa Ginoo kay katong una gilisdan ko ani pero karon naka-adjust ko unya daghan kayo kog nakatunan mao nang saglisod kayo ning sitwasyon nga magpapa ko, magpastor ko, mag-eskwela ko, hatod sa kuan, magtrabaho bisag unsa. Pero na-realize sa pud nako nga kini nga liyon, layugon yun kini nga pag-eskwela nganuman maghatag nig katamis sa umaabot. Mas mahatag dugang kaalam patinaw sa pagtudlo, pagpalig-on sa buluhaton. Nganuman tungod kay ang tawo muhunong og kat-on, murarag ni hunong og ginhawa. Ingon ang education. Ang taong muhunong og kat-on, murag ni hunong og ginhawa. Una, kamo usab sa inyong mga pamilya, sa inyong mga personal nga kinabuhi. Wa ko kabalog unsang matang sa liyon, unsang matang sa kapaitan, struggle, kasakitan, kagulanan, mga luha inyo karong giagian. Batiman ini dunay umaabot nga kalipay. O kana nga kalipay mapaambit pod unya na ninyo sa inyong mga minahal sama ni Samson. Unya ang atuang likayan karon nga kanang sa umaabot dili ta makahatag og kabug-at kapaitan sa atong mga minahal. Kun dili sama kang Samson sa iyang struggle niabot ang panahon nga nakahatag siya malipayon tamis nga kasinatian sa iyang pamilya. Hinaot nga niining kabuntagon na atay nasabtan. Padayon sab mo sa pag-ampo sa ako wala jud ko nakahibalo og unsa na po'y sunod nga mga plano ni Lord basta kay as of now mo eskwela ra gyud ko. Eskwela ra gyud ko. Now if si Reverend Beck mauli sa Korea, wala ko kabalo og unsay laing paagi ana. Si okay say mapuli ana. And that is why nagprepare pod me tungod kay nagandam-andam lang sad ko mo nang karon naa siya Carmen magkuyog unta me. Bisita o mo bisita dito sa church o kuan kay aron nga kay pag-abot sa panahon di naman na madala kay daghan na kaayo. Munang nara po'y purpose ngano nga na apel ko ani nga pag-eskwela. Kato si Alwin classmate mi ato. Sige to na kong ipalo up asa na kasi imong pagbasa. Nara diha. No. So struggle gihapon pero ang Ginoo maghatag ra unya ani og kadaugan sa maabot. Di man puni kanunay kay 3 years raman, no? Nya dali ra na pinaagi sa tabang sa Ginoo magmalampuson ta diha. Ang Ginoo magpanalangin natong tanan ato iduko ang atong mga ulo. Makagagahom og langit nun namo nga amahan. Ang sala ni ining kinabuhi o Dios mao gayod ang mubuntog kanamo, mupildi kanamo. Ug mao gayod ang mudala namo ngadto sa kalautan og sa silot sa kalayo sa impierno. Apan ikaw o Dios mao ang nakigbatok. Ikaw o Ginoong Hesukristo mao ang nakiglayog sa sala hangtod sa imong kamatayon. Hinungdan nga kami dunay tamis nga kaugmaon diha sa imong gingharian. Dili namo kaya ang mga leon sa among kinabuhi. Bisag unsang atubangon namo nga among mga kabug-at o mga problema, dili namo kaya o Dios. Ang kahaw-ang o ang kamingaw, may mga panahon nga naamis daghang tawo pero nabati namong daw nag-inusara lang, naa ang grabing kahaw-ang, kawaladon o kamingaw. Kini leon usab, og nanginahanglan kami kanimo, sama kang Samson, dili niya kaya og kunis-kunison gyud siya sa leon, apan ikaw ang Dios nagpakunsad sa imong balang espiritu og napildi ni Samson ang leon. Kami sab ang among kawaladon, ang among balatian, ang among pagsulay, mga problema, ang among mga kagulanan, mga kasakitan, mga kabalakag, mga kahadlok o Dios. Kini ang mga leon nga mabuntog namo kay imong balang espiritu, magatabang diri kanamo Ginoo. Pahinumdumimi sa kanunay nga matag karon og unya o sa maabot nga mga adlaw Ginoo, maka-encounter kami mga leon sa kinabuhi, mga kagulanan sa kinabuhi, ug mahinumdum kami sa imong mga pulong nga gihatag karong adlaw ug mosalig kami kanimo. Salamat Lord nga sa tanan nga mga struggle, sa tanan nga mga pagpaningkamot, pagpakigbisog Ginoo,
uban sa pagtuo sa imong mga kaanakan, sa pagpanarbaho sa mga ginikanan, so sa mga guardian, or bisan pa man, O Lord, sa pagpagskwela sa mga kaanakan. Salamat kay Ginoo nga ikaw ang Dios. Nagagunit kanila, naghatag og kusog, naghatag sa imong gahoms diha sa mga pagpaningkamot. Tabangan mo kaming magmadaugon kami sa among mga leon nga ginaatubang namo karon. Ang yawa usab Ginoo, nagagulob nga naglibot-libot, nagpaabot og higayon, takna nga makatukob. But salamat Lord nga dili siya mudaog sa among kinabuhi, kay ikaw na ang niya kanamo, niuna ka nga midaog Ginoo. Salamat kay Lord. Nga bisag unsang blessing imong gihatag diri kanamo, mahimong blessing para sa among mga minahal usab Lord. Unsang katamis nga kaugmaon nga among maangkon, mahimo usab makatilaw ni ini ang mga katawhan ang ubang tawo Ginoo. Father God, dunay mga buhat Ginoo nga di na angayan namong isugilon. Tungod kay kadto, ikaw man ang namuhat. Sama kang Samson, wala niya gisugilon siyang ginikanan. Tungod kay ikaw man ang namuhat og nahimong nagmadaogon. Kami sa himua kaming mapaubsanon og sa walay pagpasigarbo ang tanan hinuon nga dungog og himaya. Ikaw maoy among ulian Ginoo. Ikaw ang amo Ginoo nga simbahon og pasidunggan. Ginoong Jesus, ako nagahangyo kanimo sa imong gamhanan nga ngalan. Nga ang imong balang espiritu imong ipakunsad og papuy-on nimo sa tanan nga mga kasing-kasing nga niya o Dios. Karong adlaw kining mga pulonga makasulod sa matag kasing-kasing og luwason nimo ang mga hunahuna, mga kasing-kasing luwason nimo gikan sa kahadlok og kabalaka, hatagan nimo kasiguruhan sa kinabuhing dayon Ginoo. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Manindog ta mga igsoon,